babay. Ikaw ba, pagtarong kuno anang kalaki ni mo? Kaya nga naman di ay kumil. Kay babag yun ka ha, nga mag-agaw na si Johnny og si mo. Magtagsa na sila. Pero imo tiyong gisugot si Johnny bayhana ka. Naunsa man taon ka, uy. Hello? Nga naman dahil akong gisukot. Tuwag naman sa misisi mo ba? Nagminyo naman siya sa lain. Basta may katungod na ko nga mangyayab ko og lain. O lagi, doon na kay katungod. Pero ayaw lang sa si Johnny Marcel, uy. Daghan jud kay istorya nga nadunggan na ko, ana. Ay, pasagdiin ang mga istorya, Mil, uy. Wa ko'y labot nila. Og, dili ko na ikasakit, no? Usap-usad, di naman ako mo'y nagpinuang sa among relasyon ni Simo. Siya may nagpinuang, di pa? Kunya, ako di ay ang rubon sa istorya. Nga nukod, ambot lang ni mo Marcel, uy. Bahala ka. Bantay ka lang unya bitaw anang kalaki ni mo. Unsa nasad ka ang imong plano, ha? Hibaw ko, uy. Panimaw sa na imong gibuhat ron. Maong sa tanan, si Johnny yun ang imong gisugot. Ba, kapila na tigagisustian nga magtarong na ka. Naon sa ba hinuon nga nagkadaian nam lang hinuon ang namisita nimo dinhi sa boarding house? Da, bisita raman na ba? Noon sa taon ka, uy. Si Bala ang akong gisugot nila. Ang uban, murag, no chance. Naunsa naman taon ka, Marcel? Uy, na ay Val, na ay Warren, Don, Ben, Henry, na pa dyan Johnny. Daghana. Kinsa pa man dyan nagkuwang sa imong lista, Marcel? Ako ba magkatawa lang ko nimo? Nauktas naman hinuon ka diha, uy. Sige, kaingon ko na, Mel. Magmahay sila sa ilang pagpasakit nako. Panimaslan ko silang tanan. Move on na in town sa hinahitabo ninyo ni Simo, Marcel. Uy, pagbinutan na. Butan man gihapon ko, Mel. Abi ni mo, nakasuway naman ko nga usaray uyab. Unya, sakit man di ay kaayo biyaan ta. So, karon, suwayan sa nako ang dagang uyab. Aron na-compare na ako. Aw, ikaw good. Desisyon na nimo. Pantay bitaw og ikaw unyay magukod anak nila, ha? Timan di bi alalim ang mahigugma, Marcel. Maunay isud sa imong utok. Marcel, mula ragami ako og Cebu. Manarbaho ko dito. Ubang hinawat ko nga sa ako niyang pagbalik. Ikaw lang gihapon ang Marcel nga akong nailhan. Pag-amping din niya. Ug basin sa ako niyang pagbalik, hagdo natin ka og minyo. Ha? Ay, dili lang unsa ko anang butanga bin, uy. Mutiwas pa kong eskwela. Dili ko gusto mo mapakya sila si mama o papa nako. Sige lang, Sel. Magpaabot ko kung kanus anak ang sugot na magbinyo ta. Basta pag-amping din kanunay ha. Ug matagaron ko niya, upawali ko din aron magkita ta. Ay, naunsa man ko. Nipati man noon ko kamingaw ni Ben, nga wa ko na siya makita. Hakbian yung kalakiha, uy. Marcel, just calm down, ha? Tingalig mo hila ka na sa tungod sa laki. Pugong lang yun, Marcel. Ay, pero, in fairness, ha? Giningogi ko ni Ben. Ay. Wah! Uy! Lang magulo itong pakupawa. Kalit mo lang kagtunga diha, uy. Kuyawan malatan ni mo. Kuyawan day ka. Sam ka, oy. Laham kay kaginon na, oy. So, may problema ni mo, ha? Wa, uy. Doon na lang ko igpaminsara. Tuod, kumisa naman ka. Panagsa naman nalit ka magpakita. Lagi, pasensya na ka, ha? Busy gusto ba ako? Kinahanglan yung man, usa ko magkaanhi. Kapoy, pero kamay akong inspirasyon. Mawa akong kakapoy. Basta maghulanan ako sa imong pahiyong. Tuan na. Sige na lang. Tuon na lang ko. Aron madali ta. Bitaw, uy. Mas maayo man sa nang panagsara ka maanis bahay ba? Kay kasabaan masab ko ni Papa. Kay makadisturbo ko nang sa pagtuon. Makapitaw nga panagsaragi ko mo ani sa inyo kay di sa ko gusto nga mag-uol ka o maghilak kay kasabang kang papa ni mo. Usahay ka ninyo. Basta mingaon ako ni mo. Mauban lang ko ng Joven para magkabisita ko nimo dito sa imong boarding house. Mamisita lagi. Pero muuli ra sa dayon. Ang di ba sa ko gusto nga mo ingon ka nga. Paula sa gnaong aning tawhan na, oy. Dugay, king paula. Uy, dili ako yung nag-ingon, ana, ikaw ra. Marcel, ini palang tapirmi, no? Kano sa pagka nga, mag-uban kita sa hingpit. Na, maunay watang mahibaw, Chani. Kay wapag gigna sa akong huna-huna. Nauli na di ka, Ben?
Sil, niuligod ko kay gimingaman ko nimo. Musta naman ka? Okay lang, maulang gihapon. Pero kiningaw nimo. Ang balik na sa di ko dayon sa Cebu, Sil. Kay gamay ra kay ang gihatag nga panahon sa akong boss. Abi nimo, grabe gud kay akong kamingaw nga gibati nimo. Kapoy man tud ang trabaho, pero mawa lang ka kapoy. Basta makahuna na ko nimo. Ikaw nga akong inspirasyon, Sil. Nagpariya ba ya ang luha o dialog? Sil, umali ka mo tingog. Di ka mo tuos akong gisulti nimo. Inuod bito na, Sil. Ikaw nga akong inspirasyon sa akong pagpanarbaho. Sige na lang. Mutuon na lang ko aron madali. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, naunsa naman sa dang hitsura nimo. Mura naman kag namatyan og iring diha. Unsa, naminsar na ka sa imong gipangbuhat? Ay, sobra pas paminsar, Mil. Ay, ako nang kipawagan si Henry, si Val ug si Warren. Maayo kay nakahuna-huna ka ana, Sel. Nganong sila raman? Ako banti ay, pagpili og usa, Sel, uy. Aron di ka na maglibog pa. Maulat ki, pero naproblema man ko ni Dondon. Naglisod mo kong puwag niya. Kaig o. Ta, mauna na ang maghatag og labad sa imong o. Ug mauna sad na ang baw sa imong pagpasakit sa mga lalaki nga imong gipalaom. Nangasapa naman noon ka diha, uy. Tabangi noon ko, di, kung unsay buhaton ako ni Dondon. Mauna na akong giingon nimo. Di man gud ka magpatuon ako good. Ug time pa. Nganong si Dondon raman? How about Ben and Johnny? Usapasad na sa akong problema. Kay silang duha, dili na mawa sa akong huna-huna. Pareho silang bugat sa akong kasing-kasing. Pero si Dondon unang-unahon ako sa pagsulbad. Kay wakoy kugman niya. Ay, kabaya ini, uy. Maglisod naman noon kong gawas niya, da. Hi, nimo Marcel. Hapit na lang ta mo graduate. Pero wa pa gyud na mahuman ang imong problema. Focus your study first. Kay hapit na nato moabot ang atong kalampusan nga makatapos sa pagtuon. Kalimtion na ang mga laki, uy. Kinsa man ni? Number man ang laki? Hello? Hello, Marcel. Emily? Ikaw ni? Oo, ako ni Tay. Kamusta naman ka, uy? Sukad nga ni-graduate ta. Wa na kita magkita, uy. Maulag ki? Naka-cellphone nagdit ko, Mel, kay gipalitan ko ni Papa para magamit na ako kung mag-apply ko trabaho. Uy, nakabalita ko. Naa naman ko na kay Jowa. Sa una, di naman ka mulingi ang mga laki. Ulagi, Tay. Karon na langan, nakatrabaho na ko. Nag-skwela pa biya ta ato nga time. Ikaw, kamusta naman ka? Si Ben ug Johnny. Kami man kihapon, day. Pero, nitagam gyud ko atong gikugan ko ni Dondon sa diyang gibuwagan ako. Maayo na lang gani kay naluwas pa siya. Dili ko makonsensya. Maulang di gihapon ka. Duha-duha lang gihapon ang imong uyab. Malas kay kang Dondon. Nakatiming kag putong ugo. Di tan-awa, naghikog. Maulaki. Pero, wa naman may magkita ni Johnny, day. Wa na may klaro. Wa naman siya magpakita na ako. Nakadungog ko nga, nilarga ko doon Manila. Si Ben sad, tuwara sad sa Cebu. Wa na sa may magkita. Ay, nabinutan ako, Mel, uy. Nasakitan ako. Ang duha ka laki nga mo ibugat diri sa akong dukan. Wa na magpakita na ako. Marcel, kalimti na tong mapait nimong kaagi uban ni Simo. Kalimti nga nasakitan ka. Kay mautoy hinungdan nga nagbuhat ka ng magdaghan-daghan ug uyab aron lang makapanimaus ka sa mga laki. Move on, Marcel. Hoy! Kuyawan mo lang tanin mo, George, uy. Ang gadiharap ko lang sige sangpiti mo. Pero wadi ka mamansin ako. Gisdaap lang ko nimo. Isam sa imong ginahon na. Imong sang laki? Tawa lang ay. Dili pa yung lalim, George, ha?
Di ka dalim. Nga kung kanusaan ni mo ma-realize na mahal ni mong tinuray ang tao. Di pa ni mawa ni mo. Daan pagjud ko. Nga mao ni nasos mo na una. Ang nagapayat ko na ana, kay duha sa mong kinabuhi, imong gigugma. O duha silang imong gihandura nga makita. Tinuod ko na, George. Hanbot ba? Bisag unsaon na ko. Sila man ginduha ang masud pirmi sa akong minahuna. Silang duha ang bugat diri sa akong kasing-kasing. Nakahuna-huna na lang gani ko. Nga kung sikin sa nilang duha ang unang mupalik na ako, mao'y akong ninyuan. Pero mintras nga naminsar ka pa na ron, no? Timang-timbangan na lang. Kung isa kayo maayo, isa bugat. Bugat nilang duha. Ikam ginakailan nila. Nasuito nila. O piliya ang tao nga imog yung gigog mang tinuray. Nga ikauban nimo sa tibok mong kinabuhi. Sakit ta sa paus, oy. Binuag raman ang tatong ako nila, pero sila naman ginoong duha mo ay nakahasol sa akong una-una. Bugat kayo nga akong dugan, George. Sakit it kayo. Nanawa sila na ako. Paita ning gugma, oy. Kita na may pinuangan na ning kalaki, ha? Watan na ang saktong panahon, Maricel. Mag-abot ang pagbalik kayong dan. Tingnan kayo na. Magka-desisyon ka na sa insakto. Gitoyo sa panahon nga. Dili ko naman magkita og taas-taas na panahon. O sa ingon, magkatimbang-timbang ka sa husto. O pilia ang right guy alang nimo. Kaya siya ang imo ikauban sa tibok imong kinabuhi. O alang gyud kalimot pag-ampos Ginoo. Kung di man gani nilang duha ang alang nimo, hatagan ka unta niya og lalaki nga para gibuno nga magmahal nimong tinuray. George! Nagpaabot ko nga, mag-abot pagbalik ang among dan. Apan wa na gid sila mapakita pa nako. Sakit lang palandungon, nga kung kanus aka mo seryoso, ug mabati og tinuod nga gugma, diha pa usab sila mawa nimo. Pero salamat sa Ginoo kay gihatagan na sab ko niya og lalaki nga nagmahal na akong tinuoray. Karon, minyo na ko ug may anak na. Buutan ang akong bana bisan strikto siya, pero mapinanggaon namo nga iyang pamilya. Sa mga kababayan karon, ayaw ninyo sunda ang akong gibuhat nga pagpanimawos kay dili maayo ang sangputan ni ini. Dini na lang kukutob, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. More power, Arinan. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita manghagalang kaagi ni Maricel aban sa awit nga iyang kipangayo. Awit ni Rekarahan, Pusong Lito. Ang puso ko'y nalilito. Among kaagi gibahatan ni Diyos sa Region Ingrid ng Invertereso o kapos sa direksyon ni Priscilla Riganas. Kamusap, manghigala ang manusugin si Paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglilibot sa kaawit. I-address lang nining Trumanon, handumanon sa Sakawit Care of R&M Production Center Studio, 3rd floor, Jose Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Uba ka, ipada sa bagong email address sa renendramadat@handumanon@yahoo.com. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.